Kalima nga Domingo sa Kwaresma, Marso 29, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Dihay nagmasakiton nga usa ka tawo si Lazaro nga taga Betania, sa balangay ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Kini si Maria kinsang igsuon nga si Lazaro nagmasakiton, mao kadto ang naghaplas sa Ginoo og pahumot ug gipahiran niya ang mga tiil niini pinaagi sa iyang mga buhok. Busa si Jesus gipasuguan sa mga magsuong babayi nga nag-ingon, "Ginoo, ang imong hinigugma nagamasakiton." Apan sa pakadungog niini ni Jesus, siya miingon, "Kining sakita dili ikamatay, kundili alang kini sa himaya sa Dios, aron ang anak sa Dios pagahimayaon pinaagi niini." Ug si Jesus nahigugma kang Marta ug sa iyang igsuong babay ug kang Lazaro. Busa sa iyang pagkadungog nga nagmasakiton si Lazaro, siya mipabilin pa og 2 ka adlaw sa dapit diin didto siya. Tapos niini, siya miingon sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita pag-usab sa Judea." Ang mga tinun-an miingon kaniya, "Magtutudlo, ang mga Hudeo bag-o pa lang naninguha sa pagbato kanimo, ug karon muadto ka na usab didto?" Ug si Jesus mitubag nga nag-ingon, "Dili ba ang adlaw napulo man og 2 ka takna? Kun may magalakaw sa adlaw, siya dili mahipangdol kay siya magatan-aw man sa kahayag niining kalibutan. Apan kun adunay magalakaw sa gabii, siya mahipangdol kay ang kahayag wala man diha kaniya." Gisulti niya kining mga butanga ug unya miingon siya kanila, "Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa paghikatulog." Ug ang mga tinun-an miingon kaniya, "Ginoo, kun siya nahikatulog, nan mamaayo ra siya." Ang gihisgutan ni Jesus mao ang kamatayon ni Lazaro, apan sila nanagdahom nga ang iyang gipasabot mao ang pagpahulay sa kinaiya nga pagkatulog. Busa, si Jesus misulti kanila sa walay lipod-lipod, "Si Lazaro namatay, ug tungod kaninyo ako nalipay nga wala ako didto aron managpanuo kamo. Apan tana, mangadto kita kaniya." Ug si Tomas nga ginganlag kaluha miingon sa iyang mga masigka tinun-an, "Mangadto usab kita aron mamatay kita uban kaniya." Ug sa pag-abot ni Jesus, iyang nasuta nga si Lazaro 4 na ka adlaw didto sa lubong. Ug ang Betania duol sa Jerusalem, nga 3 ka kilometro gikan niini, ug daghan sa mga Hudeo ang nangadto kang Marta ug Maria sa paglipay kanila tungod sa ilang igsuon. Ug sa pagkadungog ni Maria nga si Jesus nagsingabot na, siya miadto ug misugat kaniya, samtang si Maria nagpabilin nga naglingkod sa sulod sa balay. Ug si Marta miingon kang Jesus, "Ginoo, kun dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nahibalo ako nga bisan karon ang tanan nga imong pangayoon sa Dios, kini igahatag kanimo sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Ang imong igsuon mabanhaw." Ug si Marta mitubag kaniya, "Ako nahibalo nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kaulahian nga adlaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi.
ang musalig kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagasalig kanako, dili na gayud mamatay. Mutuo ba ikaw niini? Ug siya miingon kaniya, Oo, Ginoo, ako nagatuo nga ikaw mao ang Kristo, ang Anak sa Dios, ang muanhi sa kalibutan. Ug sa nakasulti na siya niini, siya miadto ug iyang gitawag si Maria, nga iyang igsuon, ug sa tago gisultihan niya nga nag-ingon, Nia ang magtutudlo, ug gipatawag ikaw niya. Sa pagkadungog niya niini, siya midali pagtindog ug miadto kaniya. Ug si Jesus wala pa mahiabot sa balangay, kundili dito pa siya sa dapit diin gikasugat niya si Marta. Unya ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria sa paglipay kaniya, sa ilang pagkakita kaniya nga midali pagtindog ug migula, misunod kaniya nga nanagdahom nga moadto siya sa lubong aron sa paghilak didto. Ug sa iyang paghiabot sa dapit diin didto si Jesus, ug iyang nakita siya, si Maria mihapa sa iyang tiilan ug miingon kaniya, Ginoo, kun dinhi pa ikaw, dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa pagkakita ni Jesus kaniya nga naghilak, ug sa mga Hudiyo nga nangabot uban kaniya nga naghilak usab, siya miluom diha sa iyang espiritu ug naguol. Ug siya nangutana kanila, Hain ba ninyo siya ibutang? Ug sila miingon kaniya, Ginoo, aria, ug tan-awa. Ug si Jesus mihilak. Usa ang mga Hudiyo na nag-ingon, Tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kaniya. Apan diha kanilay na nag-ingon, dili ba kini siya nga maoy nakapabukas sa mga mata sa buta? Makahimo usab unta aron dili mamatay si Lazaro. Ug si Jesus nga miluom pag-usab, miduol sa lubong. Kini usa ka lungib nga gitabunan og usa ka bato. Si Jesus miingon kanila, Kuhaan ninyo ang bato. Marta, ang igsuon sa minatay, miingon kaniya, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman ka adlaw sa iyang pagkamatay. Si Jesus mitubag kaniya, Wala ba ako mag-ingon kanimo, nga kun motuo ikaw, makita mo ang himaya sa Dios? Usa, gikuha nila ang bato, ug giyahat ni Jesus ang iyang mga mata ngadto sa kahitasan ug miingon siya, Amahan, nagapasalamat ako kanimo nga gipamatian mo ako. Ako nahibalo nga ikaw mamati kanako sa kanunay. Apan gipamulong ko kini tungod sa panon sa katawhan nga nagaalirong, aron sila motuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ug sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, gula ngari. Ug ang namatay migula. Ang iyang mga kamot ug mga tiil binukkusan og mga bendahe, ug ang iyang nawong naputos og panyo. Si Jesus miingon kanila, Badbari ninyo siya, ug palaktas siya. Tungod niini, misalig kaniya ang daghan sa mga Hudiyo nga nangadto uban kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.